Mga kapuso, duhang patay usa ang naangol sa gipahigon nga bypass operation sa sitio Tabay, Barangay Kansohong, Dakbayan sa Talisay niadtong weekend. Usa na kalas naa sa drugs watch list na maong Dakbayan. Base sa impormasyon, may transaksyon kuno sa drogas tungod kay nag-angat man ang fiesta. Si Chona Carion sa report. Dead on the spot si George Malinaw, subject sa bypass operation. Napatay usab sa kapulisan ang kauban niini nga si Dixon Pacaldo, samtang nasikop usab ang naangol nga suspitsadong si Rolando Dacayana. Ang mga suspitsado gingong nakigpinusilay sa mga sakop sa Cordova Police Station ug Talisay City Police sa dihang nakabantay sila nga pulis ang ilang katransaksyon. Nakuha sa kapulisan ang kasayuran gikan sa Cordova Police Station nga nagpahibaw kanila nga magpadala og illegal nga droga si Malinaw sa lungsod sa Cordova gumikan kay magsaulog sa kapistahan. Hinungdan nga gibaybas si Malinaw nga may resulta sa 20 ka minutos nga pinusilay tali sa kapulisan sa Dakbayan ug Cordova. Sinalubong nga daw sila ng burst of fires. Actually, yung area, swampy talaga siya. Ang tataas ng water lily at hanggang baywang yung tubig. Ang sabi nga ng Cordova personnel, ang nakainkwentro nila baka 4 na tao. May nakatakas malamang. Nasakmit sa kapulisan ang 42 ka paketeng gidudahang shabu ug 38 kalibre nga armas de fuego. Si Malinaw anaa sa drugs watchlist sa kapulisan sa Talisay. Actually, ang isa sa area of operations niya, yung binabagsakan niya, Cordova. Uban ni Godfrey Relien, Chona Carion, Balitang Bisda.